kalinaw ni Kristo, maanaan kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw o kamagiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary o Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kalawasan sa balag. Kay iya man ang ginharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kang tuwan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayok kako, madre. Nakigsuod ka sa kamadre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Ako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ako, pakibili akin sa kanyan, ipapatay ko siya. Dead or alive, apan gusto kong kuha ang patay si Yusuf. Ito is ninyo ang katarong ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihiluan ninyo ang katarong! Gihiluan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka? Unsa ka ba? Ang tawag ko, Antuna Cabez. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sa kin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sa kin adin apusuyan. Ikaw, ako bati ngayon o gugma. Suka sa kin napakagadam sa kabayan. Si Mary o Yusuf. Suginano sa pakigdait. O suginano ni Igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Kung kaya mo Ang gugma mapailubon ug maunungon. ang gugma, mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Coriantes Gomez. Direksyon ni Algina Bakita. Spinner Nelson Tantano. Technician Achilles Hisem. Dalit kirin niyo sa Super Rancho Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa bin. Nagmagahi si Flas sa interrogation ni Sandro. Busaw nang gipusin ni Sandro ang tuong paa ni Flas. Misyakit sa kasakit si Flas. Apan pagbiling nagmagahi sa pagtubag sa mga pangutana ni Sandro. O ang ikaduhang buto, dito na sa nga paa ni Flas. Nitiabaw si Flas. Apan pabiling nagmagahi og tubag. O ang ikatuong buto sa tuong baga ni Flas. O misyakit si Flas. O mihangyo nga husto na. O niya bitingog ang cellphone ni Flas. Si Rahim ang nanawag. O nagumusta kung napatay na ba ni Flas si Sandro. Apan nagkasabot si Rahim nga nadakpa na si Flas. O gihimo ng paon. O naputol ang ilang paragsod. Ning higayon na, mitugan na si Flas nga ang nanawag mao si Rahim. Dayon na kuyapan. Yatiman dayon si Flas. Yang nibalik ang balimuot ni Sultik ni bahin sa mga bomba nga pabuton sa Cebu. Kitapok ni Sandro ang tibok anti-terrorist unit. Apan nibalita si Trigger nga nasunog ang bahay nila ni Rahim. O dinhi na hinumdum si Sandro ni Berry na mikuyog ni Yusuf. Kaya makikita ni Rahim makari iksuon. Dia ang laing sumpay ning lahitang sugilano. Si Berry o Yusuf. Sir! Nasunog lang kalit ang bahay nila ni Rahim, sir. My God. Nga no, sir? Pero pa mabalik sa una-una si Mary. Gabi ba ni Yusuf? Ay, nagkas na si Mary o Yusuf. Sir Sandro. Excuse ka, Trigger. Lourdes. Sandro, muraglain man ang sitwasyon sa Cebu. Matod sa atong silingan nga mipauli na lang sa ilang at daghan ko ng mga military o mga pulis sa kadalanan. Doon na sa po'y nakita ang mga helikopter nga naglupad-lupad. Ma. Kumusta naman taon si Flash? Yate man as Flash. Ubayan sa makita karos kadalanan sa syudad. Usa ka preventive measure. Ha? Sige, kontak sa Mary. Kunahin siya. Kukuyog lagi sila o si Yusuf. Misulti na si Flash kasi Rahim mo'y nag-recruit niya sa Jimaa. Inuo ko. Kalimtin ang gituhuan mong usa ka buta si Yusuf. Labig siguro. Gisugot ni Rahim si Yusuf na lansisan si Mary aron maggamit nila si Mary sa bisan unsay isabot ka kagubot o kaguliyang diri sa Cebu. Sandro!
Sorry, ma. Bayatin mo naman ako. Bye. Trigger! Sir, nakailog ka naman sa plaza. Nakailog siya sa nagbantay niya. Plus! Plus! Ibutan ang armas. Palihog, Plus. Kung mibalik na sa imong hunahuna o sa imong dughan, ang pagkamahigugmao sa kalinaw nga mo'y atong gipanumpaan nga panaliplan, ibutang palihog ang imong armas. Kay makalakaw na ko, aron luwason ang katawan sa Cebu. Please, Plus! Una sa tanan, Major. Dahil ko ikaw. Wana'y sama ni mo kabuutan. Apat baoy akong giilag ang maisog na tao sa kalimutan. Dako kay kong isa ka nabuhan. Sir Sandro. Liha ni mo. Usa ako magkauman. Labaw sa tanan. Sa akong nasod. Nahuyang yun ko sa Sandro. Nadahag yun ko. Naanon yun sa mga haylo. Ipaliho kong ingo ni Manang Lourdes. I'm sorry. Luwas sa Sandro si Mary. Sorry. Magkauman. Sorry. Sorry, Sir Sandro. Nasagdan ko naman kini. Pasilong ako ninyong takusod ako ikon ini. Bantay, Sir Sandro! Masilong ta! No! Ayaw! Ayaw! Plus! Sorry kayo, sir. Sorry kayo si Sandro. Nagtuog kong silong gigong niya, maong. Ako na singgunan. Away na kong nasabtan nga. Maghikong na siya, sir. Sir Sandro. Luwas sa si Sister Mary. Tuba siya diyoso. Dako ng mall sa norte. Plus, dako ng mall. Plus, Sorry, sir. Wala si Plus, sir. Sabay pa sa norte. Ang dakong mall sa norte. Alright! Let's get going! Ay, importante kayo! Kinahanglan nga kita rin nahibaw nga patay na si Blas. I repeat, kinahanglan nga kita rin nahibaw nga patay na si Blas. Suggest! Major! Niya ang number sa kumanghod. Tauban siya ni Yusuf. Manghod ni Rahim. 0917-416-4751. Hangtod karon kanat birits ang iyang number. Follow up his number. Yes, sir. Ready ng helicopter, sir. Guys, balit! Balit! Ato niyo ang dako nga mall sa north. Kinahanglan nga way bisan usa sa mga tao sa mall nga makasabot sa inyong presensya. Balitin ninyo ang dakong mall sa north. Sir! Gentlemen! TP! One of two! On me! Let's go! Kaya, sige! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Yusuf. Yusuf, calm down. Hoy, daw sa ikaw, Yusuf. Daw sa ikaw. Wah. Natakilpon ko. Ang binang kaon. Igutom ko. Sa remotan. Kung sila may power, nakuha na kong cellphone. Tawag kong kanin si Sir Sandro. Tubagataon, Sir Sandro. Tubagataon. Naray Lapu-Lapu City! Ituyog-tuyog sa Lapu-Lapu City! Hain mo ka, Sir Sandro. Hain mo ka. Kinahanglan may bawag ka kung saan makatukuban sa kumakuhang. May abli-ab po na. Iyata ka na sa Yusuf. Hello? Hello? Isari. Hello? Sir Sandro! Ayaw! Sir Sandro! Hello? Isari. Hello? Nakuyapan si Yusuf. Bituwag siya sa demonyo nga Major. Hello? Naputol! Dili ba klaro tungos kasama sa helikopter? Bago ka numero, dili kabisado. May bukas sa Lapu-Lapu! Sitay ko rin! Bomba kami buto, sir! My God! Bumbatot! Padula na to! Trigger! Tawag na signal! Ina nga may buto na sa Lapu-Lapu! Ipaibaw sa tanang unit nga may buto na sa Lapu-Lapu City! Concentrate na sa Cebu! Concentrate na sa Cebu! Alright. Allahu Akbar. May buto na ang tuwa sa Lapu-Lapu. Jamud, Yashid, Ramod, Abo. May buto na ang Lapu-Lapu. Nahuman na ba ang inyong gibuhat? Alinaray. Kinahanglan makawat nato ang frequencies o sa ka radio station ug ang usa ka TV channel para sa atong jihad broadcast. Mabuang sila tanan karon adlaw. Silutan kamo nga wa mo tuo sa tinuod nga mao ang amo gituan. Silot kini kaninyo. This is also to avenge the death of our martyr prophet Osama. People of the world, listen. Naunsa man ang TV? Ni kasa-kasa man ang TV. People of the world, listen. Ang
again and again, nagsugod na usab kami sa pag-embark on a process of justice that will forever change the world. Kinuo ko. Isa ka kinintawhan. Gilibot o puto sa panapton ang iyang maong ug matara ang nakita. Mibuto na ang bomba sa Lapu-Lapu. Wa pa ma-estimate kung pila ang naangol o pila ang patay. This is to prove that our people will finally be liberated from the tangle of corruption that has been choking them for centuries. Ginoo ko. Unsay buti pagsabot, ate. Lakaw din sa talisay. Medyo, isinyas mo si Tambor. Sabihin sa Francisco Medyo. Tambor. Lawan ninyo, Medyo Station Salon. Likot pa lang No longer will justice be the propagandist of the power elite. It will once again become the instrument of the people delivered through true believers whose courage to use the sword has made this day not only possible but inevitable. Karong adlaw mao ang lain nga adlaw that the United States of America uban sa ilang alis ug usa na ani ang Pilipinas once again will be tested. There's no place in this world where you, evil, has cursed the sacred land of the true world. Inyo giusap-usap ang mga kinabuhi sa mga inosente. Your imperialist legacy has devoured the lives of the innocent. And finally, we hold you responsible for blasphemy and for spilling the blood of our brothers. Sir, di ka may TV monitor. Attention! Lain channel, sir. Major Sandro Santa Cruz of Anti-Terrorist Unit. Look! Who's here in my left? Sir! Manay Sandro! No! Manay Sandro! Mary! Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng tulog. Unsa may mahimo ni Sandro, mapugang pagka ang musulod pang bomba nga mubuto. Unsay mahimo ni Yusuf, magkari, iksuon, nunti palihog ang uban pang mga sumpay, ning lahitang Sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Uglaing dalit kaninyo sa Sugilanon Production Suffer.